Nabutangan jud ka. Imo ang anak diri walay kaon, walay sudan, walay kanon. Ay kaya to. Ha? Asa kang gato? Tesa ron. Kinsa ni ka? Ako inyong bagong kasilingan. Gipabantay ko ni Madam diri ah. Hello Madam. Aw naabot na imong maayo nga bana. Aw maura gyud ko niyang dala. Iyahang lagay nga nagbitay. Oh, humana. Gitikdulan na nako. Ay! Gong! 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 Oh! Maayo kay nalilihit ka! Abi na kong naglaglaan na pug ka! Nag-inom-inom na pug ka! Tarungan na! Dapat ko niya oh! Ay! Bato na ko. Sige. Pagka-on dere. Ay. Hindi. Kasi ata yun ko. Hila pre. Oh, ato balay kay wala si Celyn. Mag-inom ka. Ha? Kasi mag-inom? Ha? Kasi mag-inom? Ay! Gong! Gong! Ah! Uy! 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 Upo ka. Sige, ay man ka, uy! Upo ka mo. Ala, tulog ko. Upo ka mo. Upo. Tanga ni mo. Ay! Oh, saan? Kamu ka, minum ka? Oh. Nabulan ako na. Oh. Uminom na nagka-coke din, humungkaw pa ka. Ay, boy. Ay, What? Yun.